Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sarah. Arestado ang usa ka vice mayor sa Camiguin Island human makuhaan og armas o gituwang shabu aton sa pagsilbi sa PIDEA 10 og search warrant sa iyang panimalay. Suspect gingong lantaran nga nagatugot nga mogamit og droga sulod sa iyang balay. Ani report ni Cyril Chavez. Arestado sa mga personal sa Philippine Drug Enforcement Agency kung PIDEA Region 10 ang usa ka vice mayor sa Camiguin Island. Matod ni PIDEA Region 10 Regional Director Alex Tablate nga ang pagka-aresto sa opisyal nagsumikad pinaagi sa ilang pagsilbi sa search warrant batok kaniya. Sa mga operasyon nasulod sa PIDEA ang balay ni ini pasado alas 11 sa gabi adlong Martes kung asa nasakmit ang 5 ka sachet sa kapin 15 ka gramo sa gituang shabu nga mobalor sa 67,500 pesos. Lakip-sab sa recover ang usa ka CZ-85 Combat Caliber 9mm pistol, lakip mga bala. Makonsiderang high-value target ang suspect. Labi pa nga usa siya ka-elected public official. Fortunately, as per report submitted, no, wala man po yung natabo nga resistance on the part sa atong subject aning search warrant. Dugang sa opisyal nga taod-taod na nila ginabantayan ang lihok sa mong suspect kinsa kaniadtong mayor sab sa mong lungsod. Base sa impormasyon nila nga lain-lain mga individual kuno ang gaadto sa balay sa suspect kung asa gituhuang gakahitabo ang paggamit sa illegal nga droga. So reportedly, although there are statements nga moingon sila nga public knowledge, but on our part as operatives, we are more focused dito sa mga ebidensya. And with this anti-drug operation, atong na pamatudan nga nagposes siya og illegal drugs, particularly shabu. Mag-atubang kini og kaso paglapas sa Section 11 ug 12 sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act. Wala pa'y pahayag ang suspect kinsa gidala na ngadto sa korte. Hindi naman ho natin pa masasabi kung talagang nagbebenta. Pero ang ano natin dyan is may nakitaan doon sa kanyang bahay, so he's in possession of dangerous drugs. This is also a fair warning to our local officials na hindi ho dahil sila po ay nakaupo sa pwesto, maaari na ho silang gumawa ng mga krimen. Cyril Chavez, One Mindanao.